Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo, kanatong tanan, sa Wingon ko, Peace, Senyor, Santo Ninyo. Sa atong mga igsuon karon sa Sugbo, bilang bibuha kayo, kay maumani ang tuig-tuig na yun nga napo kaayong kasaulugan nga dugukon ngayon pagayo mga tao, dili lang sa mga taga Cebu, kundi ibuok yun. Gani sa akong obserbasyon, na manggani mga foreigner gikan sa gawas, ang muadto lang yun sa Cebu aron mo saksi ang sinulong tuig-tuig sa Cebu. So, mauna na kining atong exposition karon before sa atong misa, akong hisgutan ang pipila ka punto kung saan nato nga madasig ka sa mga kasaulugan. Kay kung dili punta masayon kung say biblical reasons, mga kapukuran gikan sa Biblia, di ka masayon kung say atong support verses gikan sa Biblia, e kada nato kung sa ulo kung sinulong biblical na, biblical o magkakaroon o basta indot na siya ng kasaulugan. Kung nagkapaminaw ko ganina sa atong radio program, ang pipila ako ang nahisgutan. Di ba? Atong gihandog sa mga kasaulugan ang pagkabata sa atong Ginoong si Kristo. Dili man daw ang paghandog kung atong balikan ang mga pulong sa Ginoo, itong ningon siya na buhatan ninyo kini alang sa paghandog kanato. Itong balaang panahon, itong iyong kamatayon sa krus. Diyan mo tuha, nagtudlo na ito nga dili ka ang paghandog. Atong pulong hinumduman ng iyong kamatayon, ang wala ang panihapon. Gingon siya nila sa San Juan 6, nga iyang lawas, kalanon, ang iyang dugo ilibno. Ato nang makaon niya sa karon, gitawag natin Santos na Misa. Kaya ang Santos na Misa, na diha ang liturhiya sa puno o liturhiya sa Eucharistia. Nga diha na ito, pagkakon yun, ang atong Ginoong si Kristo. Nga, pahinungduman na. Ang kamatayon ni Kristo sa Diyos, pahinungduman. O kato ng mahimo diya sa mag-misa sa pari. O na anindot yun kayo ng utang punta o misa. Nga, nindot nga dilang kayo ni tapong na, kundi ni tabang yun na o pahigayon sa mga misa. O na salamat ng brad, sis, nga huwag nanguna sa pag-andam ating itong misa. Nindot yun kayo na ang itong mga buhat, ni apil ka, ni tambayayong ka sa mga kasaulugan kaysa maglakwat sa lanta. Okay, maglakwat sa lanta. Okay, kung sa maling sinulog sa atong pagtuwa ni pagsimba ni siya. Pagsimba, pinagi o sayaw. O worship, dance. Naman na sa Biblia? Na. Sa 2 Samuel 6. 2 Samuel 6, versikulo 1 hanggang 17. Atong sa amin, ibigay ng pasis. 2 Samuel 6, 1 hanggang sa 17.
Unya, bitigong nausab ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel, 30,000 sila. Unya, iyanto si David o gamiyang mga tao sa Baal-Lura aron magkuha dito sa sudanan sa kasabutan sa Dios. Ang Ginoo nga nagigamahanan nga naglingkod diha sa mga kirubin. Gikarga nila ang sudanan sa usa ka bagong karumata gikan sa balay ni Binadab nga dito sa tumoy sa usa ka bungtod. Mao'y nagdala sa karumata nga gikargahan sa sudanan si Usa o si Ahio ang mga anak ni Abinadab. Si Ahio mao'y nag-iya sa karumata. Si David o ang tibok banay sa Israel naghudyaka at ubangan sa Ginoo. Kining pag-ingon nga si David kung ang tibok banay sa Israel naghudyaka at ubangan sa Ginoo, dili ni sabton na ang Ginoo na mao'y nakita dito na sayawan nila. Naghudyaka sila dili. Ang ipasabot ani mao ni ang sudanan sa katabukan nga sa ibabaw nga ato mga larawan o ribulto sa kirubin. Kay kining sudanan nga diskutan diri gihulagway sa Exodo 25, 17 hangtod 22. Narito ang unsay kagway sa itsura sa sudanan. Itong gisugo sa Dios si Moses paghimo atong sudanan nga sa ibabaw buhatan niya kuno duha ka ribulto sa kirubin o anghel. So sudanan sa ibabaw na imo ka ribulto. Dayon nag-ingon ang Dios nga dito kuno siya makikistorya makitagbo sa ibabaw ng atong sudanan nga atong mga ka ribulto sa kirubin. Sa ito pa nagpasabot kay kung sudanan o larawan sa anghel o kirubin nagsimbolo dito sa presence of God. Niya, diri sa 2 Samuel 6, gisayawan, naghudyaka si David katubangan atong sudanan. Pero ang tulong ni David diri, naghudyaka si David o ang tibok banay sa Israel, naghudyaka sila atubangan sa Ginoo. Dili yun actually ang Ginoo may nakita dito sa ilang katubangan, kundi sudanan na dunay mga karibulto sa anghel o kirubin. Naghudyaka at ubangan sa sudanan, ang pulong gigamit diri, naghudyaka at ubangan sa Ginoo. Nga naman, kaya ang presensya sa Dios buwan ito sa mga sudanan, kaya ay mga karibulto sa kirubin. Niya, ipadayo na ito. Si David o ang tibok banay sa Israel naghudyaka at ubangan sa Ginoo pinagi sa mga alawiton o mga lira o mga alpa, mga tambor, mga kastanyeta o mga tiyang-tiyang. So, gikan sa verse 1 up to verse 5, di wala pwede ning ang prosesyon. Ilan rin yung prosesyon? Ikarga ko karmata. Di ba? So, dili kay sayop ng atong himo ng prosesyon. Okay. Pero sa Biblia, kung atong sabton, bawal ang pagposisyon sa mga libulto sa mga idols. Tama ng Baal, Mercury, Diana, Astaroth. Bawal iposisyon ang mga idolos o mga idols o mga Diyos-Diyos. Pero dili bawal iposisyon ang mga butang nga mga nagsimbolo lang sa presensya sa Diyos. Di ba? So, bawal. Noon na ato mga igsuon na dili Katoliko na sikyat lang sila usabot sa Biblia. Ilang nakasatinglan ng mga Katoliko at kanato atong iposisyon mga idolos, mga Diyos-Diyos na bawal na. Kitang mga Katoliko wala kitay ribulto ng mga Diyos-Diyos. Kanang mga ribulto na ito nag-represent lang sa mga balaang tao, nagsimbolo lang sa presensya sa Diyos. Okay. Ngayon sa unahan ningon, o sa pag-abot nila, o
sa pagkabot nila sa giukanan ni Napol, gigunitan ni usa ang sudanan sa kasabutan, kay nilungkog man ang mga baka, ug nasuko ang ginungkang usa, gipatay siya sa Dios tupad sa sudanan sa kasabutan. Nasuko ang si David, kay gitulutan man si usa sa Ginoo, ug kadtong dapita, ginanglag sa usa ang pagkaroon. O nahalok sa Ginoo si David, o giingon siya, kung saan man pagkaroon ka lang sa Ginoo, busa gusto si David, nga nagsulat sudanan at sa iyang siyudad, o ginalang mo niya piningat sa balay o ito ang tiginahan. Gibili niya dito sa mga tulong na bulan o ipanalangin sa Ginoo at sulit ito o ang tibok niyang panimalan. O ginan nila si David, ipanalangin sa Ginoo ang tanay o ito o ang tanay na iyahan ito sa sudanan sa kasabutan sa Diyos. Busa niya ito si David, kung ikuha niya ang sudanan sa kasabutan sa Diyos, gikan sa balay ng Pinidong, o gidala kinigadto sa iyang syudad, o sila malibayang kayo sa diyang nakalagaw na gulong kalakang ang nagdala sa sudanan sa kasabutan sa Ginoo, gihala ni David ang usa ka turo o usa ka nating baka nga tambo. O misayaw si David taman sa ginhawa at tubangan sa Ginoo. Actually, tinigod ka Ginoo mo yung yatubang. Ang yatubang ni David, sudlanan sa kasabutan nga natong duha ka gagway umipulto sa kirubin o angin. Gingon lang at tubangan sa Ginoo kaya ang presensya sa Diyos na aman dito. Muli sinulog. Pagsimba pinaagi o sayo. No, dili lang ako i-expound kayo ang matagtudling natin. Ako may dapat i-explain na ito. Atong mga pulungan. Doon na lang yung mga bantayan na ito diri nga sa diyang na gunitan lang ni usa ang sudanan niya wala ganito yung nasuko ang Diyos hindi patay din siya. No, dili ni sabto na ito ang Diyos way kiluoy. No, kinigong magtulog ng Biblia doon ay mga pulong diri nga dili kay nato gitiralon ba nga tinawhanon ng pagsabot. Kaya kining Biblia ko, kung magtuutag siyensya sa pagtuot sa Biblia, dagang paagi natin sa pagtuot ng Biblia. Dahil pinasumingay, dahil literal, dahil anthropomorphismo, dahil kanang itawag hyperbole o hyperbole, dahil itawag historical sense, dahil ipaagi o istorya, legend ng istorya, pero dahil mensahe, nga naman. Muna nga, bantay ta, muna mo advice ko, tuon kayo kong Biblia, kung mo ay mong direksyon, wala mo yung guide, na kanang Catholic guide, kay ikit magkalimaw na itong pagtuon sa Biblia. Now, hindi ko lang po lang din na ang ginawa niya itong igayon na doon siya instruction na tahon itong sudanan. Yung muna na, ang mensahe din na taburon yun. Kaya di maayo ang mahitabo kung gilid na ito taburon ang mga buta ng iya sa Diyos o balaan. So, di lang ako i-explica din ang detalye about ang exegesis. Ang point lang niya na ang Diyos gusto siya na atong taburon ang sudlanan. Kunya, ang maong sudlanan na ba sa bagong kasabutan, si Miriam, atong mahal na inahan, di siya man ang bagong alpas sa kasabutan. Di ba? Oo. Yan naman. Kaya ang typological analysis na kadtong sudanan ko nag-isayawan ni David, naarit ko ang papan na bato gisulod. Na kadtong papan na bato gisulatan ko sa pulong sa Diyos, kaya tuwaman ko yung suko. So, ang pulong sa Diyos, tuwarin ko sa sudanan. Sa ito, pagkatong pagsaya
isayo siya atubangan sa pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos po ang magiging suglanan. Kunya, kung sa may katumanan ang pulong, katong pulong na tuwa ito na sulat sa papan na bato. Kinsa man, kung sa may katumanan ang pulong, ang katumanan ng pulong si Jesus Christ. Nasa Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Ang mga pulong na himong personal, si Jesus Christ. Kaya sa Juan 1, ang pulong uban sa Diyos o ang pulong Diyos, yan ang pagkatao, si Jesus Christ ang pulong. Unya, kita karon mo nila kung isayawan si Jesus Christ, di ba man ang santo ninyo? Pinipirido noon sa inyong pagkabata. Di ba? Unya, kanang atong pagprosesyon ni Santa Maria, ang hulagway anak sa daan, katong sulanan ilang diprosesyon. Unya, kay si Santa Maria man mga bago arka, mo na atong pag-prosesyon. Sumo na theological analysis sa atong practice na Katoliko. Dili na mga idols atong diprosesyon. Kaya wala kita yung nalalawan sa mga Diyos. Sumo na mga ito. So, galing, no? Kiningingon nila nga sa ilang gibilin nila ni David ang sudan na nito sa balay ni itong balay? Dito itong balay? Sa balay ni Obedido. Busa, walay gusto si David nga dagko ng sudanan ngadto sa iyang syudad ug gidalay mo kini ngadto sa balay ni Obedido ang itihanon. Gibilin niya kini dito o mga tulog ka bulan. Kung sa may typological analysis ani kini gibilin ni David ang sudanan dito sa balay ni Obedido kay medyo na-discourage siya atong pagsilong ni usa. So, nahanap siya na gibilin dito sa balay ni Obedido tulog ka bulan. Niya, ipanalangin ang balay ni Obedido pagkahibalo ni David, o na din itong gawin, nadasig na siya, yung kuha ang sunadan, posisyon na po, mo itong isayawan, di ba? Ni David. Kung sa may typological analysis natin, kining sunadan sa atong pagtuon sa pagkasabutan si Mary, katong pagbisita ni Mary ni Elizabeth, katong iyang pero nagmablos, si Elizabeth ni John Baptist, nibisita si Mary, tulog ang bulan. Dimana kaya ipanalangina ang balay sa Diyos, ipulpot pa nga ang bata sa tiyan ni Elizabeth, pagkakita niya ni Mary ang pag-uangkas kasalugan. So, ang typological analysis nga, kantong sudanan sa lahat kasabutan, gibilin sa balay ng Obedido tulog ang bulan. Ipanalangina ang balay ng Obedido. Kaya kay si Mary man ang ipasabot sa bagong kasabutan, ang maong sudlanan po na si Mary, bibisita po tulog ang bulan ni Elizabeth. Muna, ang mga early fathers na ito mag-iwan na sakto ginagitulo sa mga pare nga si Mary mga bagong arkas kasabutan. Kaya ang sudlanan sa pulong sa Ginoo, isulod man ni Kristo na mga pulong personal word of God. Wala mo ko i-iyon subo naman ng misa. So, dagang salamat o ayaw kalimot no, sa programa nila ni Father Gagping sa DXKB. Ibalo lang po sa schedule. Usap sa atong programa po sa CFD na supported din sa atong obispo. Alas 8 sa magagawin ko sa gabi. Uban niya ito ni Abbas. Okay, hanggang sa domingo po sa mga kapilya o sa mga simbolo. Sa ngalan sa mga sa